The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to 1,000 generations. Deuteronomy 7:9. For thy Lord thy God is a merciful God. He will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget the covenant of thy fathers, which he sware unto them. Deuteronomy 4:31. He hath remembered his covenant forever, the word which he commanded to 1,000 generations. Psalm 105, verse 8. God is not a man that he should lie, neither the Son of Man that he should repent. Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? Numbers 23:19. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. Hebrews 10:23. If we believe not, yet he abideth faithful. He cannot deny himself. 2 Timothy 2:13. The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward. 2 Peter 3:9. Blessed be the Lord that hath given rest on his people Israel, according to all that he promised. There hath not failed one word of all his good promise. 1 Kings 8:56. Sa dili pa kita magapadayon sa atong Bible study through the YouTube, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. Let us prepare ourselves for the study of the Word of God. If you are a believer, ang mando sa Dios alang kanato nga mga magtotoo, mao nga atong hinganlan, atong isugid ang tanan natong nabuhat nga mga sala niining adlaw, aron dili kini mahimong babag niining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug kanimo usab nga higala nga wala pay kaluwasan diha sa imong kinabuhi, gikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will, imong kabuton, aron ka makahimong desisyon. The most important decision in your life, which is to believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Humani mo buhata ka na, makasalmot no sa ikaw nining atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta agig pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining lain na sa mga adlaw. Kaya mo kami gidala dinhi aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Ubani kami sa among pagkaton pagdugang kamaturan
sa mga butang imong itudlo kanamo dining adlaw. Pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon o kaninyong mga suki. Kay suki naman gyud ta kamong nagasunod na gyud, nagapadayon sa pagsubay nining atong series nga Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o kini tanan grasya nga gisangkap sa Dios alang sa atong pagkasayod o pagkatuon nini buhahan mao kini ang atong baruganan sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Okay? So, unastanan, pasalamat sa Dios nga iya kitang pabuhi pa hangtod ni gayuna. Nagaginawa pa ta, namayo pagitas panglawas. I hope you are, kamong nagpaminaw. O lanti pa nga itong pangisip, po pa kita nining atong ginatundaan nga mga pulong sa Dios. So, kinintanan, tungod lamang sa gugma, kaluoy, kortesiya o sa grasya sa Dios. Okay? Karon magpadayon ta sa atong pagtuon, niya mapatagyapon magadupot ni atong doktrina sa Dios nun nga pag-agak. The Doctrine of Divine Guidance. Okay? O aton ang nibawan nga kitang mga magtotoo, mga representante na sa anak sa Dios. Human nato dawata siya ingon nga atong manluluwas. Every person who has received Jesus Christ as Lord and Savior becomes a personal representative of the Son of God. Gitawag na siya embahador alang kang Kristo. Gitawag siya og saksi, saserdote o magtotoo. Mo kining iyang mga ngalan, mga titulo. But whatever the title, usa ka kamatuoran, dayag o klaro kayo nga just as si Ginoong Hesukristo nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa Amahan. So, every believer, ang matag usa ka magtotoo, nagarepresentar usab siya sa anak sa Dios dinhi sa yuta. O aron nga kita makarepresentar kaniya sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga nangatao na pag-usab, born again, gikinahanglan nga giyahan sa Dios. So to this end we have the promise. Isaiah 58:11. And the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones. And you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. O labot pa, kining atong pagtuon sa Doctrine of Divine Guidance. Kini doktrina kini of determining the will of God for our life. O ito bitong isgutan tong may tungod sa Grigo nga pulo nga thelema. When thelema is used with reference to God's will, kabubuton alang sa magtotoo, kini nagahisgot sa tuyo o plano nga gimugna, gitagana sa Dios alang sa matag magtotoo. O kini gimugna na sa Dios kaniadto pang wa pa ang tanan. In eternity past, dito sa kaniadtong wala pa'y katapusan. One of the greatest dilemmas nga atubangon sa usa ka magtotoo mao kining pangutana unsa man ako pagkasayod, pagkahibaw sa kamabuton sa Dios.
O how can I be guided by Him? Saan man niya pag-agak, pagtultol, unsa pa pagtultol, pag-agak, o paggiya ka nato nga magtotoo. So, mao nang mando sa Dios nga patun-on ta siyang pulong. You see? This is the only way nga kita makakat-on sa kabuoton sa Dios sa atong kinabuhi. So, mao ni nagsige tagtuon dinhi og bahin ni sanga ning atong pagtulunan nga atong hisgutan. The latest kagahapon atong gisgutan bahin nining aging sumpay nining panahon sa pagka gawas na gyud pagka hinunta layo na sa kamatuoran ang kadaghanan ng mga katawhan. Okay? Because this is the age of apostasy. Mano itong hisgutan og bahin ining age of apostasy, naghisgot kita bahin usab sa unsa chronological nga event, nga sequence of events, prophetical events nga gihanay na sa Dios sa kaniadtong wapang tanan, og atong gisgutan kining pagsakgaw sa simbahan. Kay kita simbahan man. Ang panahon sa simbahan na tao kini niadtong panahon sa Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo, ug mao nga sugod gyud niadtong higayuna ang tanan nga tawo nga mo dawat motuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, kana siya masud sa plano sa Dios ug nahimo siyang simbahan. So mo nang nasud siya nining panahon sa simbahan. Okay? O kini pagkasakgaon kini in just a wink of an eye, o wa kini pizza kanu sa mahitabo. Kay gabarog ta sa doctrine of imminency of the rapture. Imminency nga siguro moabot na. Okay? Palaabuton ka na ug moabot gyud na panwa gyud tang kaybaw kanusa. Walay makatagna, way mga manulundang nahibaw ang Dios ra. Okay? So mo na ang atong ipadayon tong atong gibiyaan nga gisgutan last time nga diin bata mo hunong og okay. Mihunong taniad tong si Jesus ra mao'y bugtong dalan. He is the only way, the truth, and the life. Ug way makaadto sa Dios nga bahan gawas kon pinaagi kaniya. Og okay. Nahibaw kung tinuod gyud na, okay? Kita ang mga magtotoo, nagatuo, nahibaw na nini, okay? Bueno. You can suppose it is true. Unsa man gyung matang sa pagkatao ang kinahanglan. Kinsa nahibaw nga kana tinuod, ug wa gyud kini siya mosulti ngadto ni bisan kinsa bahin niini. Naay uban nga nagaingon nga dunay mga simbahanan dinhi sa nasod ug ingon man sa tibuok kalibutan nga mohimog dagkong accounting o pagpanubag ilabi na niadto mga pastor magtutudlo, pastor teachers, nga wa gyud nila sultihi ang mga katawhan sa kamatuoran. Bahin niining umaabot nga paghukom. Okay? Nga moabot pa gining paghukom, the judgment. Now paminaw, and get this. Sa matag usa ka pulong nga isulti ni Jesus bahin sa langit, siya nakasulti og tulo ka pulong bahig impyerno. Okay? Wa niya pugni og likaya kana. Wa siya mohingok pag ignore niini. Wa gid siya moingon og di kong tuog na kana. I don't believe it exists. Wa siya moingon niya na. Mas daghad siya gikapadayag
bahin ini kaysa bahin og langit. Pananglitan sa akong kabahin, ako naman ning gisgutan usab. Miyagi man ko og ginganlag coronary triple heart bypass. Mga kawhaan na katuig karon og ang milabay. Okay? Pila naman katuig 1996. Kawhaan og tulo na katuig kay ang milabay. Og diha ako'y maayo og batid gyud nga cardiology surgeon nga midisdis sa akong kasing-kasing. Akong dughan, I mean. Now, suppose kadto siyang cardiologist nako kinsa bisag naibaw siya nga di na ako'y sakit sa kasing-kasing, musulti lang nako og you'll be all right. Okay ra ka. Di na ka maginahanglan og surgery o operasyon. Dili siya pananglit musulti na ako sa tinuod. Kung tinuod yun akong kahimtang sa panglawas. O ang grabe pag yun, dili siya buot ng mahadlo ko o mahabalaka ko bahin sa akong health condition. So ang pangutana, what could have happened to me unsa ba kay metabo nako unta kun wa pa siya musulti nako nga nanginahanglan ko coronary heart bypass. And do you know what I mean? So if that's the case then, dili unta ngayon tong maong cardiologist to be in the medical profession. Di ba? Mao man usab ang kahimtang sa tao. Patay siya spiritualmente. He is dead spiritually. Bisag tuod ug buhi siya physicalmente, he is spiritually dead. Okay? Although he is physically alive. Mao naman gud na ang napanunod nato nga original nga sala ni Adan ug ni Eva. Human gyud sila nalaglag na naduhig ingnon ta. Napanunod nato katong ilang kahimtang. Physically alive but spiritually dead. Ug nahibaw na kung pasabot sa spiritual death. Dili man kay ang espiritu mamatay, o may espiritu nga mamatay. Ang buot pasabot niya na hugpong sa pulong ng kana nga nagpasabot nga ang tao hingpit nga naimulag gikan sa Dios. Mao ni spiritual death. Okay? So, kinahanglan siya og katambalan. He needs a cure. Ang tao ba? Kaya ang tanang tao may mugso ni kalibutan na mo ni kahimtang. Physically alive, but spiritually dead. Now, kinahanglan siyang pahibawon, sultihan, bahin sa tinuod niyang espirituanong kahimtang. Kaya ang tinuod niyang kahimtang, he is lost. Nahisalaag siya. Okay? Na siya sakit. O kanang sakit na gitawag og sala. Mo na iyang tinuod nga sakit. Tinuod nga kahimtang. Nanginahanglan siyang tambal, he needs a cure to his disease. Ug ang tambal niya ng sakita, naghuwat lang nga pagadawaton. Ug kanang tambal mao lamang si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo libre nga gasa, a free gift gikan sa Dios nga Amahan. Namatay siya didto sa krus tungod sa atong mga sala. Imagine katong nahitabo niya. Gikas alas 9 ngadto sa alas 3 sa palis. Didto siya gibitay o gilansang dito sa krus. O iyang gisagubang, iyang gidawat ang tanang mga sala sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Kay siya ang milukat sa atong mga sala, utang sa sala. Di ta makabayad sa atong dakong utang. Ang Dios ra. Atong gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Okay. So, kinahanglan tambal
ug maura si Ginoong Kristo mo itambal nini. Listen, and listen to this very well. Way laing tambal. There is no other cure nga nasayran alang nining sakit sa tao. Siya nga tambal maura si Ginoong Kristo. Sabta kini, ang kaluwasan sa tao anaa lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. There is no other salvation kundili si Ginoong Kristo. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. O gihang usab sa mga buhat kapitulo 4 versikulo 12, ang pulong sa Dios nagkanayon o sa in English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Mahinungdan kang duha ka mga saksi, balik ta niya itong duha ka saksi, inuban na sa mga 144,000 ka mga Hudiyong mga ebanghilista atol sa tribulation period niya, kini sila magwali, magsangyaw nga tus tibuok kalibutan bahin sa sakit sa tao. Bahin din sakit nga itong gisgutan. Ug sila magawali bahin sa umaabot nga paghukom. Kung di kini sila magausab sa ilang una-una, mo metanoeo, change of mind, o repent, they're gonna wind up ngadto sa kapungot sa Dios. The wrath of God nga mawangon sa lake of fire. Unsay gisulti diya sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Unya diha usab sa John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life kana. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God, mao na dili na kay wrath kapungot dili. Kana mao kanabot pasabot sa linaw sa kalayo kagi sa ginganlas kadaghanan nga mao na ang impierno. Karon paminaw, ang mga pastor, teacher, mga ebanghilista ug mga magwawali, magapadayon kini sila sa pagwali ug pagpahibaw sa mga tao mahitungod sa ilang tinuod nga sakit nga gitawag og sala. Ug kanang sakita maganod-nod kana kanimo dili magtotoo. Naghisgot ko nimo ha, ikaw nga di magtotoo, wag ka na ko anlo ka. Ang nagtug-an lang ko nimo sa kamatuoran unsay gi tugon diha sa pulong sa Dios. Kanang sakita nga naa kanimo maganod-nod kana nimo dili magtotoo ngadto sa impierno. Kung dili ka matambalan ni anang maong sakit. Apan, ano ko'y mayong balita? I have good news for you. Alang kanimo higala. Paminaw. Aduna tay tambal. Tambal alang niya ng imong sakit. Ug kining tambal gitawag og dugong giula, shed blood ni Ginoong Kristo. Ug sa panahon sa kasakitan, tribulation period nga di padugay atong isutan, mao gyud kanang panahona nga diin ang duha ka saksi uban sa usa ka gatos o kapatag 4,000, 144,000 ka mga Hudiyong ebanghilista mohimo niya ng maong pagsangyaw. Ilang sultihan, ilang pahibaw-on ang tibuok kalibutan may tungod sa ilang sakit sa kaliwatas tao. Ug nga ang haris mga hari ug ang Ginoo mga Ginoo moabot na aron mo pahimutang na siya dinhi sa yuta sa iyang gingharian nga mga lungtad sud sa pila ka tuig, 1,000 ka katuigan.
1,000 literal years. Ang balang kasulatan nagsulti nga kini atong gisgutang mga saksi, the witnesses, magdaag dili katuhuan nga gahom. Ilang ipahamtang ang mga kamatay, plagues sa in English, o kini magkakitabo. O sa tibok nilang pagtagad nining kalibutan na. Sila maong ang mamahimong mga kampyon sa pagkamatarong, champions of righteousness, o sa paghukom batok sa masupilong kalibutan. Now, tingali mangutana kanini pangutanahan bahin nini. Nganong makaako man ang Dios sa pagbuhat nining iyang buhaton sa panghinapo sa kapanunahunan nga paghukom sa mga masupilon o dautan. Ug ang counter o sumbalik ko nga pangutana niya na mo kini. Unsaon o ngano man pong di man siya makabuhat niya na? Unsaon man niya sa pagkamatarong nga Dios kon magasudong o standby lang kini siyang tanaw sa dautan nga dili niya kastiguhon. Kasabot ka? Unsa mang matang siyang pagka-Dios? Kinsa angay natong simbahon kung igo ra siyang magsudong sa mga dautan nga nagpangitabo ning kalibutan na. Karong panahon na, nagakinabuhi kita sa giingon taog parenthesis sa pasensya sa Dios. Apan nanay adlaw nga moabot nga matapos ra ang pasensya sa Dios. Ug ang kupa sa pagkadautan, the cup of iniquity, mapuno na. Ug si Ginoong Hesukristo ang maghukom sa tibok kalibutan moabot. Yes, kining kalibutan na paghahukman. Ug ang Biblia nagapadayag nga human sa certain period of time, kining nasoing mga saksi pagalutuson, they are going to be persecuted. Ug niya patyon gyud kini sila. O ibutang kini sila sa kadalanan sud sa 3 ug tunga ka adlaw. 3.5 days. Ug samtang ila nang kuhaon ug hipuson ang ilang mga patayng lawas aron ilubong, kini sila i-resuscitate. Dili resurrect, kundi resuscitate, pinaagi sa Espiritu sa Dios ug dadon kini sila sa langit. Ug buot gud unta kung mao'y muwali dito sa kadalanan human sa maong hitabo aron ikahatag ang pagdapit to give the invitation. Unya mahibaw-an na gyud nato nga kining duha ka saksi, the 2 witnesses, gidana ngadto sa langit, miraculously resuscitated. Milagro nga gipabuhi pa usab. Ug mutindog lang ko uban sa pag-ingon og nakita ninyo, I told you so. Giingnan tabaya mo. Karon paminaw nining akong ipahibaw ninyo. Unsaon man nimo sa pagpahilangit? Ug unsaon man nimo pagkaibaw ni Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas? Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga kining mga hitabo mahitabo dinhi sa kalibutan, ang matag usa ka mata, every eye, makakita o makasaksi sa pagkahitabo nini. Ang kada mata, every eye, ang matag usa ka tawo, makasaksi nini. Ang gitawag og resuscitation, sa ako nang giingon nimo, dili kini pareho sa resurrection. Ang resuscitation ug ang pagsaka sa langit, ascension, niining duha ka saksi, makita kini sa kada mata. So, di lang kay maingon kinig local event, kundi usa kini katalan-awon worldwide phenomenal thing nga hitabo. Kasabot ka? Nagsulti ang Biblia nga sa diha nga patyo na kining duha ka saksi, ang mga tao nga didto niya ng tungura, mga lipay pagayo nga
magsaulog sila mga piging, mga party. Magparty kini sila. They will have a celebration. Nga mura ning ilang pagselebrar og panahos Pasko. Christmas party ba? Og ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 10, nagkanayon og malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon nining duha ka saksi. Sa ulogo nila kini pinagi sa pag hinatagay mga gasa kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan niya tong duha ka propeta. So, mag-Christmas party ang mga katawhan anang tungura. Mao ni unsa ka kangilan. Exchanging gifts sa mga katawhan, mga lipay, pagsaulog tungod sa kamatayon ining duha ka saksi. Kinsa ilang gituan nga nagahasol, nagasakit, nagatulisok nila ang bot ko ipasabot sa mga katawhan. Yan tubang panahon na. Kaya binimo kini maong hitabo. Usa lamang kinis mga kasaysayan nga atong mabasa o matun-an diha sa libros Pinadayag. Ug usas mga kapitulo nining maong libro bahin sa duha ka tawo nga gitawag sa Dios nga mao'y magda sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. Yan ang pinakadulom nga panahon nga nahitabo sukad nga nasinati sa kalibutan. Kay mao ka, kung moadto ka sa libro sa Pinadayag, imong mamatikdan nga naay mga madulom nga mga dapit, dark places. Apan sa matang dulom mga dapit, naay tawgon ta og parenthesis sa kaluoy sa Dios. Kaya bigod nimo, ang Dios dili mo biya sa iyang mga katawhan nga way saksi. Di man gyud kumutuo nga biyaan ta sa Dios. Biyaan sa Dios kining atong kaliwatan, our generation nga way saksi. Sayod ka nga naay daghang mga katawhan sa Dios nga nagasangyaw sa mga balita sa kaluwasan, ingon man sa pulong sa Dios, pinagi sa telebisyon, sa radyo, sa YouTube, o uban pa. Ug ang Dios nagapadayon sa pagpadangat ngadto sa iyang mga katawan, nag-aawhag kanila sa pagduol kaniya ug paghinulsol ug sa pagdawat sa tambal alang sa sakit sa sala, sin, sickness ug espirituhanong balatian. Sabi ko nimo, sa higayon nga muna ko nining duha ka saksi. Mudayon ko kaamgo kung kinsa gyud ay ang pagka unsa gyud ay ang pagka-ebanghelista, ang pagka magsasangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Ang ilang kaisog, kalig-on, ang ilang dili pagbatog, kauwaw, ang ilang pagkamalahutayon, ang ilang gahom, ang ilang kadasig, ang ilang mainitong pagtagad, boiling hot attitude. Nagaampo ako sa Ginoo nga iya unta kong tabangan nga mahimong usa ka saksi nga sama kanila. Ug nga tabangan usab ka nga mamahimong usa ka saksi nga sama niya na. Kaya usagod ka saksi, sumala sa ato ng nasayran, usa siya kayano nga tao, kinsa mo pahibaw sa ubang tao, kung unsa ilang nakita, unsa ilang nibawan, ug unsa may tinuod. Kaya aron ka masayod, mao kini ang panahon, samtang nagaandam kita nining higayon alang sa hitabo sa umabot nga panahon. Nga diin kitang mga katawhan sa Dios, kinahanglan nga magmainiton kita, ingon nga nagadilaab, dala ang mayang balita sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo. By this time, kinahanglan nga maayon nato sang-o uning tuhop na gyud ka nato ang bahin sa mayang balita sa kaluwasan. Kanusa, asang dapita, ug unsaon ta sa pagpahayag niini, pinaagi sa enabling power of God, the Holy Spirit. Hugot tang nagatuo nga mobalik si Ginoong Hesukristo.
Christmas to. Ug sa iyang pagbalik, ang Biblia nagasulti og kinsa kadtong wala motuo kaniya moatubang sa dakong puting trono, great white throne judgment, ug kini sila pagahukman pinasikan sa usa lamang kabutang. Nasuwat ba ang ilangan sa Lamb's Book of Life? Ang basahon sa kinabuhi. Kay kung dili ang ilangan makitaan nga nisulat sa Lamb's Book of Life, dili sila makasud sa langit. Gigasubo ko niining pagbalita kanimo nini. Pangutana. Unsa may buhatos tao nga iyang ngalan mahisulat diya sa basahon sa kinabuhi nga iya sa karniro. Ang tubag, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang aron sila mamaluwas. So, ang pangutana, imo na ba ka nang gibuhat? Have you done that? Imo bang gituhuan si Kristo lamang? Paminaw. Ang kaluwasan, mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. That is the true salvation. Di man ikini mga bersikulo, Acts 16:31, John 14:6, John 3:3, Acts 4:12, Matthew 7:13-14, John 3:36, Ephesians 2:8 and 9. Magampo ta. Higala kuno galing mamatay ka karon. Naibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod kang turan. Ang Biblia ang pulong sa Dios na kanayon ra ba nga imo kanang mahibawan. Gipangutana ta ka higala nining maong pangutana sanglit mao kini ang labing mainungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka niini, luwas ka ba? Are you saved? Dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Dili pud question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahuron o dalay kong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon niini kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas, una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw ka makasasala. Imantun pas mga taga-Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, kaya ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios, mga taga-Roma 3:23. Higala ang imong mga sala, mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mo ka ni hinungdan nga dili gayud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka hilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga ana ay nahigugma nimo o gani namatay siya alang nimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag kanimog kahigayunan nga ikaw may langit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mga taga-Roma 5:8. Sa diyang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo'y mibayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 na kanayon nga mo'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sabta kinihigala nga
wala kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ikaw mahilangit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa dihang namatay siya dito sa krus. Ug sa wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niyang hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga taga Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wala si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lubnganan. Ug karon buhi siya. Ug atuan siya sa langit ug nagapangaliya siya alang kaniadtong nagatuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga manungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gidubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Corintios 15:3 ug 4. Matud pa sa Hebrehanon 7:25. Ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios, pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod kang turan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Pinaagi sa pagtuo dawata si Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsa nga motuo kaniya. Hinuon sama sa bisag unsang gasa, kanang gasahawa gyoy bili hangtod nga imo kanang dawaton. Ang Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagi sa pagtuo ug wa nay bisag unsa pang ikadugang niya na, wala na. Efeso 2:8-9 binagkanayon. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di man ipag-ayo. Ngang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Sabtahigala ngang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. Duhara imong kapilian higala, mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw maluwas, o musalikway ka ba lang niya nga manluluwas ug ikaw mahinukman. Pagpili higala. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining imong maayong balita sa kaluwasan nga among nadungog. Og nagaampo ako Dios ka kadtong nakadungog, makagamit sila sa ilang kabubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo sa imong bugtong anak. Salamat nining tanan o Dios nga imong gasa. Uban ni kami sa among pagbubuwag, uban dada kami pagbalik dinhi ning among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.